Pulso ng Bayan. Pulso ng Bayan sa Kuskus, Baktikos. PLDT Landline, good morning. Hello, Go ahead, Bert. good morning again. Hello, kasama ka Go ahead, Bert. Pwede mo segunda? Okay, go ahead. Mura involved sa morality ni nga issue. Igsuon, o kasama ka rin kasamang Archer, no? Kining hinani nga senaryo kasamang Ramilo kasamang Archer. Di kita ka likay noon aning mahitabo ni siya sa atong history, no? Kay biblically mo gamit yung kay Muhammad yun niya akong barahan kasamang Ramilo kasamang Archer. Biblically natagna ng kinagaling panghuna-huna nga bisag hibalukang sayop na apan mo resort na lang ka for economic reason. Survival. Survival. Atong ipahinumdum sa atong mga igsuong naminaw nga diya sa pinadayag 13 tudling 16, 18 nagisgot diyag Mark of the Beast. No, ako ning basahon, pwede kasama ka rin. Go ahead, Bert. Go ahead, Bert. Ingon diri, gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila o piliin nila, dato o kabos, ulipon o pili ulipon, diya sa tuo nilang kamot o agtang. Walay makapamalit o makapamaligya, gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero o simbolo sa mga ngalan. Di lang na ako isa-isahon o detalye ni kasama Ramil kay mataas man. Ako lang diretso ang bot i-drive ani nga mao nga teksto. Kining tuong kamot diri nagsimbolo ni siya og action kanabang buhat. O kining agtang diri nagpasabot ni og pagsanong kinamang gud sa tung ulo ang atong decision making, di ba? Buti pasabot kining gingon diri nga walay makapamalit o makapamaligya gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap ini o numero nga simbolo sa mga ngalan ang simbolo anay ka namang 666 666. niya ka ng 666 po simbolo na sa kadautan mga immorality buti pasabot mabot ang panahon nga ang mga tao o kita makahuna-huna na lang og action o buhat sa mga buhat nga dili mao sa hinungdan nga aron lang gyud ta makakaon o makapalit og bugas, makapalit og sudan. Mo to kung gingon ka ganina, hopeless na niya na murag isurrender na ato atong pagtuo ang atong relasyon nga maayo nga to sa Dios, gumikan lang niya na, no, for economic reason. So sama ra nga napatikan ta sa mananap o sa demonyo kung ingunana na atong pangunauna nga tungod sa kawadon mubuhat lang tagilimayo. Kanara kasama Ramilo kasama Archer. Salamat kay Bert sa mong undanon nga paambit ka butaga. Kuskus ko, kuskus ko. Kuskus mo, baktikos nating lahat.